Perla ang butardo. Gyagbayan pa? Mga o nag-isla. Wa lang ko agdaha. Sige lang. Makapause ako ni mo abnoan ka. Balik na sila yun na ayun. Bibigyan din eh. Balik ate yan. Oh, balik ko Imong saglag binuang. Tinuod lagi dahil dyan na, nawa lagi dahil dyan sa iyong kwarto, nasukmag ka ng ganitong service. Wait, kuyawa ko na dun, manok magay na si sir? No, sakit nga kayo. Nagtuom ko siya dahil dyan na namusok ko ni Jinjin. Kaya akong siya gili-li sa kwarto ba, akong gitanaw na abas siya dito. Ay, mayra po di ang gisukmag ka. Kaya namuso ka man ni Inday Jinjin. So, namusok dahil dyan. Ay, wala lagi in town. Ay, akong gili-li sa iyong kwarto. Kung naabas Inday Jinjin, natubo. Ito ako mamusok dahil dyan na ito. Wasan mo tanin mo eh. Kunya, asan ka na si Inday Jinjin karon? Mauna problema ron kung asan na rin si Inday Jinjin. Dondon. Ma'am Pearl. Dondon ni Gina. Huwag ka na mo makita si Jinjin. May pong ni Vincent. Sorry ko nung kaayos hindi pa kitang reaksyon. Okay lang ma'am, bisag sakit kayo. Okay. Hindi na naibos yung bastro. Sorry na. Saan bisurot na gini yung dugo nga nakakita ni mong mili-ili sa kwarto ni Jinjin. Ako naman sa itong gitanaw, ma'am. Naabas Inday Jinjin dito na to. Mauro mo na. Nala. Vince! Vincent! Atoon ko na si Shane Pearl, ha? Sakon ko na sa taas.
Excuse una ninyo duha. Shane Pearl? Shane Pearl ha? Abi mo tahan. Shane Pearl? Vince, Pagkaraw ka sa shipper. Saman? ako si Shane Pearl. Kasi dito, Perla, kinahanglan nga maimbestigar ta si Shelper. Kaya nagdunan sa siya lambo ito gitabuan. Wa sa tingali, Vince. Uy, Vince, sige na. Panay na ito papagita ni Shane Pearl o ni Jinjin. Ya, si Dondon, ito sa kiosk. Saman, wala pang balik. Vince, basit na kuyog ang duha. Oh, kamaayo na magmaunan ni Tabo. Kung nakikuyog si Shane Pearl o Jinjin, sa ato pa, gidawat na niya si Jinjin nga yung igsuon. Lipay ka ay ko ani, Vince. Mas mayo tag mo na. Nagbanding siguro na. Ako to, ha? Makuyog ko. Hear you, I'm kinda busy. Ano mo magwang? Sorry ka, ayo pa. Ako na itong gibiyaan ka din. Good niya. Pagbalik na ako, wala na siya. Hindi mo magibiyaan. Pagbalik na ako, burger, ma. Saman? Kanya? Pagpalit na ako siyang gibilin. Oo. Kaya pagbalik na ako, wala na siya. Saman to? Kining imong gibilin dito o tuyo nimo nga di na siya balikon? Wala ko tuyo asad pa, oy. Anong imo pa magyugidada si Jinjin? Yun anang di ka kakabaong mo bantay niya. Ha? Ganahan man siya makuyog, be. Abot ninyo, ay, wadyo ko kasabot ninyo. Ganahan mo nga, magkabanding mi ni Jinjin. Karon, nasuko na mo. O kinsa may di masuko? Tarong man kag panghunahuna. Nganong imo manggibiyaan si Jinjin? Aw, di ay. So, miangko na day ka nga ang imong pinangga na anak retarded. May tag di na to kabalik diri, oy. May tag masaag to. Marisi niya. Shane, Sige, Perla. Pinalan mo nandito ko sa kapulisan, ako ni pablater na buwan. Hindi mahimo nga, wala tayo action ini. Ha? o sige, Vince. Sige. Kay, kami sa si Shane Pearl, balik ko na mo, kapindapit nga, bibiyaan niya kang Jinjin. Oh. O niya, ako lang sa sangpiton si Baruela. Magpatabang ko man itong hindi na buwan. Sige, Vince. Ha? Sige. Shane, Ma, ayun sa lagutod sa muka. Gusto ko mag-inusara. Shane, magsulti ka. Ay, may sulti. Dali ake, magpahuway ko. Mupahuway? Huwag ka lang makonsensya ko na si May Tabo, si Magsuon, kung Jinjin. Da, may tag mabanggaan to, eh. Shane Pearl, ayaw iong ko kadamot sa imong makuha. Sultihin ko, di ini mong kalsada gibilin si Jinjin. Sultihin ko, Shane Pearl! ay subok mapailubon ug matuod kog mga walang kawaw ang kainit walay pagkabugnaw kog mga labi kabililhon ug kada